Kumusta mo tanan mga boys and girls nga friends, may dunatamos may mga lawas. Kantahan ta mo daygon kay manaygon ko ninyo. Eh wala jud koy kwarta. Pasko maron era. O gabing dakong bulahan, mura sa kamahalan. Kay ang Diyos sa kahitasan nanaog sa kalibutan. Ang tuyo niya ang tinuhan, naglukat ang mga bala. Ang kaliwat ya dalong iba nadalahin sa mga sala. Niabot na karon ang timpo, Adaw bulan o termino, nanaog ang Espiritu Santo, bilalang kining misteryo. Ipanampod sa mahal nga Birhen, anak dito sa Belen. Putri kahit taot sa lamin, ang pagkaulay wala mabalhin. Sa diha nga nanakto na, ang imagdos ni Maria. Dato na ang paghitingala ni Jose nga iya nga banal. Pulong ni Jose kaniya, iligong matong asawa. Tala namang lakat na kita, daw ikaw makakanak na. Ang alay na abot na nila sa pagpangayong lisensya. Palayod kanila nga usa nagapasakit. Kung tuay kamalik sa baka, maunaw sa bangginulong nila. Og si Maria nakaganak na ni atong pasungan sa baka. Ang mga angheles sa langit, lingkod sa panagлагit, nagkanta og na nag-awit sa katahom nga walay sanglit. Ug busa ating paghalaran, ang balay labing palaran. Basin pa kita padangaton sa sumadingon ni aron. Maglipay kita maglipay, ang kagul-anan sa likay. Kay maoy diwali Kristo, maayong Pasko kaninyo. May Pasko. Og salamat daan sa pagtan-aw. Shout out sa tanang Tagalibuo, Bahay, Sibunga, Sibon, ni Junior Rondido, ni Jukabs, Caballero, ni Laluna Jo, ni Jan Clifford Mahipos Junior, ni Trixie Joyce Mahipos, og ni John Lloyd Laluna. Shout out sa Kunji Magic sa Tinitigan, og Jesus sa Tinitigan, og Fred Estomago. Shout out ko ni Lance Andre Taganas, og ni G Amistad. Shout out sa ko ni Kent Russell Laluna, og ni Buknoy Lumalis. Shout out ko ni Cholo, og ni Rinrin Mondido, og Kinkin Mondido. Shout out ko ni Noy Julie, og ni Missionero sa Hubin Tanyisa. Og sa tanan na lang matan-aw, ni Fred Estomagos dahil ni shout out ko ni Rini Bisaya. Sa tanan lang matan-aw ning video ha. Salamat sa pagtanaw. God bless always na tong tanan. Shout out sa ko sa mga vloggers, mga YouTubers, mga sponsor. Salamat sa Diyos ng takotob.